Hello mga igsoon ko ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. O ano sab kami ipaambit nga na kaninyo nga mga balaanon nga mga pulong nga nagayod na sulat sa balaang kasulatan. Og karon mga igsoon aron inyo kining sabtan ng tanan ato siyang paminawon. Nakoy pangutan akol. Usan sa ako ang ipamalandungan o ikalibgan daghan man gay ipatambal ni nagkalain-lain man nilahang tinuhan o relihiyon o bisan gani ako lahi pud ako ang tinuhan kaniadto unya okay lang ba kini muna nga nagalibog mo kung nganong wala may gipili dinhi bisig unsa nga relihiyon masama niya na kung subayan na to sa balaang kasulatan ay ako pa man nakiksulti kaninyo nya sama sa inyo gigmat na mo ana man ang espiritu mo nang sa mo usab akong tingog kay mahuyang ko dili ko masulti saka matuura mo tako ko kay medyo sakit-sakit ako gining paning kamutan nga ako magtubag ana sumala sa giingon ni Jesus ang nana sa ebanghelyo nalipay ko pag-ayo tao sa katao sa iya ko pakonsaron ang espiritu dili siya mubali og mga bugang atoan naman ang nakuan sa atoang mga sa YouTube o man na isgutan nya balik ko nako kay mauman ang imong mga pangutana ang bot ipasabot nga bugang ang kinaiya sa tao kay ang daotan magpadayon magyud na sa pagadaotan ang taas og garbo magpagarbuhon magyud na og hakog maghinakog magyud na pero adunay mapagarbuhon nga madlukon sa Dios ug maningkamot sa kwaon niyang garbo ug ang kahakog og naa po da didto gisumpay niya pag sulti nga dili mo paong og iwag ang iwag suga mao nang suga ang pagtuo mga relihiyon mo ganina nga gibadlong ni Jesus kaniadto ayaw na kamo pagdebate ayaw na kamo pag-ilog kisay nauna yang problema ra ba na inauna na ulahi niya katungion sa karaan kaniadto mao gani nga kanang pagdebate wala naman nagahisgot sila kaluwasan nagahisgot naman sila ug daghan sila mga membro mo ta kanunay natong ibalik-balik ang quantity wala na ang quality sa pagpanudlo wala na to ang kaalam nga gihatag unta nilang ginatun-an gihatag sa Dios kanila ug nagpalayo na hinuon sila mo tong kanunay giingon ayon yung gamita nga magpalayo amo kanako ambot na kong ipasabot dinhi kanato dinhi natingala mo kay bisan ako nga magtambal din lain mga relihiyon wala man ko naingon nga tuo mo nako kay katoliko ko bisan gani sa atong mga tinuhuan kita naman hinoon ang giingog daotan nga magsulti tas kamatuoran ya tanawa ginapatawag ta sa una ang bota kong ipasabot ni ana ang atong mga pagtuo kay nagagamit man ta sa pangalan ni Kristo iya kana ni Kristo ang sa atong mga tinuan og mga relihiyon ang problema na ana ato bang napuhat ang ato ang paggamit kaniya gibalaan ba nato ang pulong anaa sa balaang kasulatan ang Biblia kay kung gibalaan na nato gisubay nato na siya isa ra ang atong pagtuo isa ra man kada simbahan ang tumong ni ana ang bisyon dili pa mo na makabot kay kung wala pa ta napatay kay napatay naman nato na makabot ug aduna tay misyon ni ana ang bisyon nato di ba kaluwasan di ba mangutan ako kay kaluwasan mao maginata ng reliyon kaluwasan pero ngano man nawala man nato naak nga sa atong misyon kung kaluwasan ang atong misyon dili makaruwas ang atong mga tinuhuan gunubon manggani ni Jesus ang templo ang makaluwas ang atong kasing-kasing kung anaan nato ang gugma na ana ang templo sa Dios kanato balay pahulayan lang nato na ang buot ipasabot ni Jesus diin ta mapintal sa atong tawhanon adto ta sa
nag-alagad nato nga tinuod nga nag-alagad mo kadtong nangita sila asa si Kristo, di ba? Tong nangita sila ni Hesus. Ato namang naisgutan, nya nakita man nila nga wala dito sa nakapakaon. Nung nangita adto sa Capernaum, mao na kamo usab. Ang buot na ipasabot sa Dios ni ana, isa lang ang atong misyon, handom ang atong pangandoy, ang atong daganan, isa lang ang kadaugan, kaluwasan lang sa bagong yuta o bagong langit, pagbuhat nan mo nang dili kumutuo sa mga pagtuo. Naay mga maayong mga pastor, naay mga maayong mga imam, naapoy mga maayong mga pari. Kung nagabuhat sa sugo sa Dios, isa lang ta. Mo gani nang gibadlong ni Jesus, ayan nakamog debate. Ang naitabo manggod si debate, nagailog sila. Kung ato gani hunahunaan, ako gani malipay ko pag-ayo sa kanunay nga tao nga nagasimba. Unya akong gikagulan lang. Akong nagagulan. Sa pagsimba kapon, nakasabot po sila sa balaang kasulatan. Kaya basig nagasimba-simba lang nga nagapa-Diyos-Diyos. Ang buti pa Diyos-Diyos, nagsalig lang sa seremonyas, nagsalig lang sa sakraminto, nagsalig lang kung sa ang gisimba. Na pakarong ingnon man na pa Diyos. Pero kung nag-adto ka dito sa simbahan o naminaw ka sa binasa o imong gibuhat ang pulong na maoy makaluwas kanimo, Kristiyano na ka, labi nang nakasunod ka sa sugo ni Kristo. Apostoliko, bisag maingon ta nga Katoliko ta, pero dili ang wala ta nagatuman sa sugo sa mga apostolis, ug wala ta katuman sa balaang kasulatan. Kinsa man ay ang makaluwas katubang mga pastor o mga pari o ka ako, dili kinsa man ko, dili ba? Nakahinumdum mo sa giingon ni Pablo ning luhod siya sa anghel. Hinumduman ninyo na ang binasa? Niingon gani ang anghel, ikaw na ingon gani sa anghel, ayaw ko gludi Pablo, kay pariharata nauna lang ko nimong jutay. Kanya nga nung magludhan man nato ang mga santos. Nga niingon naman sa ayaw na kong ludhin ninyo, kay kung nakadungog lang sila sa una-una sa espiritu sa mga santos, kakita lang sila sa espirituhanon. Kung tinuod lang sila espirituhanon, nakadungog sila sama kanato dini. Ako nagasulti kaninyo, tinuod na naguol pag-ayo ang mga santos. Abot ipasabot nga nung naluwas tong mga santos, kay maayo silang binuhatan. Busa aron maluwas punta, magmilagro puta sa tong kaugalingon, tama ba? Tama. No? Magmilagro ta nga niusab ta sa atong garbo, niusab ta sa atong kinaiya, sa atong pagkahimantayon, sa atong pakig-away kanunay, nagagamit ta sa atong baba, nagagamit ta sa mga butang aron makadaot sa uban. Asa naman to ang atong gugma pagka maginhatagon? Mo na dinhi nakaingon na tingala mo nga nakatambal ako, bisag lain-lain nga reliyon, bisag kamo lain-lain mamog reliyon, dili makaluwas ang reliyon, sultian ko kamo. Ang binuhatan makaluwas, nga naman naabaritaw nga makaluwas. Bisan si Kristo nag-ingon siya sa una, dili ako makaluwas gawas sa amahan, kang amahan mo'y nag-atiman kaniya. Diya karon nahimo naman siyang Diyos, kaya naman hiusa naman ang espiritu, kang espiritu dili man makita. Mapanagway si Jesus, naluwas naman siya. Nya mo na po ang anak sa tao. Akong igmat lang, dili lang ko magsulti, kinsa lang ang makabalo na ani magsulti sa kamatuoran ana sa balaang kasulatan. Mao na nga nanambal ko dinhi, ningon ko unsa inyong reliyon. Yes, oo, padayon lang mo sa inyong pagtuo. Kung nagatuo mo, magbuhat mo sa sugo. Kaya asa man tong pagtuo kung dito ta nagatuo sa atong pagpakarong ingnon dito, nga naay nagsaad nga maluwas na mo diri ka mo kanako, o naay magsaad nga kaon man ni hatag mo ani, o dinhi mo mutuo kanako. Mo na nga dinhi mo ingon ko kaninyo, kanunay ko na ingon kanyo, dili ko makaluwas ninyo. Ayaw mo ingon makaluwas, kay basi mga matay ta, o ka ako'y una mamatay, kay kuhaon ko sa Ginoo. Salamatin ninyo unya mo adto mo sa kuha dito ingon mo, kol ako na ni maluwas ko, ikaw ba nagsulti dito mo sa nagsaad anak kanang mga tao o mga pare o sa mga pastor ba o kinsa pa nagwali di o mga silingan ninyo nga gayeng mga ulong maingon nga sila ang sinugo. Adtuan ninyo na nan kung maingon ana ingnon ta, di ba nag-ingon ako ana ingnon ta sa Ginoo, may pakabuot-buot
ang Diyos lang makaluwas boy. Kay ang Diyos lang jud dili kita. Mo sab ako nagasulti dinhi ang espiritu ng aliw po lamang. Sa barikon ko katong giingon, ayaw ko glodi ingon ang kan. Nagauna lang ko nimo jutay, Pablo. Ang si Pablo mo ana si Saulo. Mausab ang mga santos. Ayaw ko niyong glodi, nagauna lang ko niyong jutay. Sunda lang akong bot. Pagpalaan pud mo, paghimala pud mo sa inyong kaugalingon. Ngano man, kung maingon ta nga nito o ta dito naghimala, naghilak, nakinulit ka man to, pero wala man ta naghimala sa atong kinaiya. O, mamutana ko ninyo, maluwas ka. Ikaw kuno ki, ang imong anak, nga niingon ni angkon nimo, pero ang imong binuhatan dili sa pareha sa imong kinaiya. Ang kuno nimo imong anak. Mo ganin nag-ingon si Kristo na ingon sa balaang kasulatan na ama na dito, na ang yawa muhatag manggani, di ba? Ang daotan muhatag manggani og pan sa iyang mga anak unsa pa ka ang inyong amahan nga nahigugma kaninyo. Tama ko mali? Tama. Ang yawa muhigugma manggani sa iyang higala, ang dili lang makaya sa yawa ang paghigugma sa iyang kaaway. Busa kung adunay makikaway ko, paglipay mo. Kaya nga madiha mo maila na nahigugma sa iyong kaaway. Mga gani, kanunay ko nangabadlong ni mo boy, mga YouTube, mga Facebook, anang magsulti mo anak, mo, ayaw nagdebate, ayaw na mo anak. Kaya ang tao jud na bisag unsaon na pagpakita og mga milagro, pagpakita og istorya nga kanina sa balaang kasulatan, dili man pud na sila mulili sa balaang kasulatan. Kung mangita magi sila pamaagi nga musubay sa ilang dalan. Kay naa naman kanila ang garbo. Mo sab kung daghan nagwawali karon nagbitbit og balaang kasulatan, pero wala man nila gibalaan ang balaang kasulatan. Ayun na lang sila debatiha. Kay kung nakaila sila og nahadlok sila sa Dios, dili man sila ang Dios. Manong moingon man sila nga kamo maluwas ug dinhi kamo kanako maluwas. Kung magatuo kamo ni anak nila nga sila makaluwas, o sige, ni kabot sa panahon nga mamatay, dito mo kanila. Ayaw mo adto nako kung mamatay man ko kangano man. Ako naman ang ginasulti kani, dili ko makaluwas kaninyo. Kay ang anak sa Dios nga nahimong tao kani adto maoy makaluwas, kay siya ang mahukom ug ana ka na sa balaang kasulatan. Nagkaroon ang nagsulti ana naaba sa balaang kasulatan ilang mga sinultian ug ang ilang mga binuhatan. O tanawa karon ninyo, nag-atiman ba? Nagpaubos ba? Uka sila gid atiman. Mga kaning mga pulo nga sakit ni kung ano na yung mga garbo, pero kung ana kanila ang kaalam, ayaw mo kabalaka kung naigo ka mo ni ini. Kay mo naman yung giingon ni Jesus, mukhaon naman ka mo ugahi. Kani adto, di ba, magsulti ko kaninyo, ako lang kanunay isumbingay kay nasayod ko, gatas pa daig-daig po sa kinaraan nga pagtuo kani adto. Na sige lang tagluhod-luhod, matuman ang pagbot o kira. Kay panahon pa man to ni Kristo. Sa 1,000 ka tuig, dili pa man panahon sa Espiritu, karon daghang kalaglagan. Kung maigbat lang karon sila, walay tao karon makasulbad sa paghusga sa kinaihan. Ang bot ko pasabot nga husga sa pag gamit sa Dios sa iyang mga daotang mga anghel. Ano man, gitugutan naman sa Dios mo na ginapadlong kaniadto. Muna ang balaang kasulatan, kumuhisgot mo Kapernaum o lain sa mga langguhan, mga paras, mga olibo, mga igos. Gisimbolo lang na karon-karon kung nadungog ninyo ang tingog sa Espiritu nga karong adlaw, mao na karong adlaw. Di ba nabasa niyo na sa balaang kasulatan? Unya, ang bot ipasabot niya na kung makaila ka mo sa Espiritu, ang Espiritu ha, ni gamit og tao, dili mag-istorya og mga langyaw, dili mag-istorya og mga law, mga pangapanuntian. Kaya na mga gani duha og tulong nga pulong ang gamiton sa Espiritu, original sa iyang gigamit. Dili masabtan sa kadaghanan ang iyang mga pinulungan. Ana ka na sa balaang kasulatan. Unya, ang mga tao na pod ani nga maalamon o gusto pod niya siya makadawat pod, siya na pod mag-usab sa iyang pinulungan ngadto sa uban. Mao tong giingon niya nga nalipay kanang naglibog ang mga tao sa mga apostoles kay nagsulti sa lahi nga pinulungan. Mausab dinhi
kining ako mga pulong karon gamiton kana sa laing pinulungan og usa ka tawo, makadawat pud siya. Labi na kung i-vlog po ni isulti po na niya kung nakasabot. Pero kung ang tao nahigugmaon sa kalibutan, dili gid ganahan maminaw sa pulong sa Dios kanuman. Kaya gusto naman sa tao kanunay ipalansang, kanunay ipasikripisyo nila si Kristo, kanunay ipabitay sa cross, ano man. Kanunay lang gamiton. Kaya ano man, dili man sila muhawa sa ilang kailibgon. Na wala na sa balaang kasulatan. Ya ko nga naa kanimo ang kailibgon, kalibutanhon. Mo gani na nga wala na sabtan, usahay gani ma-shocking kay ko maminaw ko sa mga nagwawali nga moingon sa nga. Gano mo ato mi sa Mars. Oh. Asa man Amy. Abot ipasabot sa kalibutanhon, mahigugmaon sa kalibutan. Gusto ka kanunay iday o ipataas kanunay ka nagagamit sa Diyos. Unya asa naman to ang imong pag-alagad, pag-atiman, pagpaubos, paglaki-laki, pagbisti, pagsudod sa pagpasudod sa budubudoong. Nakakaroon nga ang mga tao nga atong pabuhaton ana. Unsa man pagpaminaw nimo nga ikaw nagawali sibo pa ang imong binuhatan. Busa tan-awan ninyo ang mga tao nagasulti anak, kung nagasulti gani sila nga kamo ang pabuhaton, bulahan kamo pagbuhat mo o panghatag kamo kanila. Kay kung anaa ninyo ang gugma pidili pinaagi sa balaod ug kanunay kamong pasidunggan labi nagpalakpakan kamo kung maghatag buingon na maluwas ug tinuod kamong mga karnero. Ningon ang Ginoo ihatag kay Cesar ihatag sa Dios. Kung naghatag kamong dako nga iya sa Cesar o gigugma og pinaagi sa gugma, unya wala ka mo nagunahon og bayad, pasalamatan na sa Dios. Unya ang manubag na pod ni ana dong, manubag na pod ana ang katulad pod imong gitagaan sa ikanapo. Mo nang mabadlongon ni Jesus unsa mang musala sa inyong paggamit sa ikanapo o naghatag ka pinalakpakan, lilibo ang imong ihatag. Unya ang problema ana ang manubag na pod ana, kung gigugma nimo to wala ka nagunahon og bayad ato, unya ang nagamit ni ana, nagamit ni Kristo nga imong gitagaan, iyang gigamit ka na sa iyang kailibgon, kalibutanhon. Siya manubag ana. Mo na nga dinhi kung adunay maghatag ka nato. Nakita man ninyo bas kulang pa gani. Nakatambal ta kamo, nakabaluman mo dili ba? Nakatambal man ta bisag wala ang nagihatag. Di ka na sa grabe na mga lala nga sakit. Kay duha man ang akong tambalan. Kay dunay sakit nga dunay kaayuhan o dunay sakit nga masangpot sa kamatayon. Tambalan po na ako ang espirituhanan. Muna nagawali gyud ko, nagasulti ko. Kay mo muna ang akong ginapakaon sa ako ang pagpanambal nga naman. Mutuman ko sa sugo sa espiritu haron may katungod pugkong mangayo para pod sa nagkinahanglan. Tama? Mana karon kung pugnan kung dili nga magsulti, ako may nanambal sa kalibutanhon gani nga pagpanambal kanang naga orasyon og naggamit og mga kalibutanhon nga mga butang. Di ba moingon mo nga hatag pud mo gamay nga salapi para dili mo balik. Nya dinhi sa tuwa nakatambal man gani ta. Bisag wala, di ba? Kamo ginahikap katanan, mula ka o gani ko sa kadalanan adunay mga sakit. Bisag dili ko ingnon nga tambali ni akong hikapon lang. Unya, mga naayo, wala man ko nangayo. Tungod kay ang tao gusto man sikat, palakpakan, labi nag-ingnon maluwas na ka og hatag dinhi. Pero tanawa ang tao kung sa iyang kaakuhan dili mo hatag. Wala bulahan boy. Bisa ka nang ingon nga bulahan kamong mga kabos. Na naman, ipanag-ingnan ang kabos kay nag-adtos naman. Wala nagpasabot nga ang dato dili pud bulahan. Kung ang dato Diyos nun maginatagon, mas dako pa siya ihatag boy. Kaya nga naman, di ba kay? Kaya nga naman, makahatag pa siya sa iya kay Cesar sa nagkinahanglan. Unya mag-atiman, maulagad pagid siya, mo trabaho pagid siya, doble pa ya. Pero tungod ka ang tao hakog man, mo nang bihira na gyud kaayo, mas sayon pa mo sulod ang kamilyo sa lungag sa dagom. Kaya nga naman, nadato ganito siya kay hakog. Pero adunay dato nasama ni Job. Di ba? Ano man, nagasakripisyo naghatag ngadto sa uban. Ug ang Dios na maghatag ana. Tanawa ninyo panag-ingnan ang mga dato. Taas ra kay 50 ka tuig nga madato sila. Nya mga bata, mga pyasot. Mga ganina nga balikon ko ang mga dato
mga ginikanan mga dato gusto nila nga mga bata mapahimutang nga mga bata wala man nakaagi pag-adto sa ginikanan nga nagsalig naman mag-ilog paskabtangan nga asa padulong ang mga anak mo sab kani inyong pangutana kaganiha nganong ang dinihilain-lain ang mga reliyon tungod kay dili ko mupaw og suka kay bisan si Kristo ni adto mangani sa Samarianhon di ba di ba nganong si Kristo taga Samarianhon man ka nganong ni ani man ka kay kami mga Samarianon dili magsulti dito sa mga Hudiyo di ba nganong ni adto man siya tanaw po si Kristo nganong nanambal man siya sa panahon sa igpapahulay buti pa sabot ako po dili ko mo pa ang ogsuga ano man ang niani ka na ako dre kay gusto lang ayaw hon ang ilang lawas ako ayon o mangayo ko sa Ginoo mangayo ko sa Espiritu sultian ako sila sa kamatuoran kaya ang tanang mga relihiyon boy sultian ta mo Kristiyano o Kristohano na pero lahi lang ang ilang pulpito pagpanudlo adunay balaod pero kung magtuman ta sa balaod sa Dios isa lang ang atong pagtuo mga dinhi bisan kani ako sakit kayo adun natay santos adun nata o tanan si Mama Mary Santo Niño sa tuang altar niya man akong ginasulti hoy kinulit na sa tawa ayaw mo glod-lohod diha nga wala ang iyong pagtuo asa naman ang iyong pagtuo kung niluhod mo diha paningkamot yun nga sundon ang kinaiyak sa mga santos pag kuanpod mo pag milagro sa inyong kaugalingon kay kung maingon ka mo nga maluwas sa mga santos unsaan pagluwas nimo ka wala man ka nagmilagro nga naningkamot no usab sa imong kakog ug garbo di ba kay nya karon luwason ka nahabisan ang anghel gani niingon sa ayo pagluhod ka nako nga pag-ampo gamay lang ang gitudlo ni Hesus nga pag-ampo ang ama namo lang tulat ni Mateo ug ni Lucas naana sa balaang kasulatan ay napag-ampo og taas ano man tanawa ko nag-ampo kag taas nagdebosyon ka pero wala ka nagsunod sa imong gidebosyon o magdebosyon mo sundon pod ang gidebosyon ang kasaysayan sa inyong gisantos ug paghimala pod sama kaniya unya ang problema karon ka wala man ka naghimala nagdali pa ka niya nagluhod ka nagsakripisyo kunuhay ka pero tungod sa imong sakripisyo nagdali ka ang imong pag-ampo naara sa tumoy sa dila amana mo ana ka sa langit pagdaygon ng imong ngalan umabot ka na mo imong gingerian matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mo sa langit wala man nimo na gikinasing-kasing kinalang tumano nimo ang pagbuot sa Dios niya ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw o nganong nagsigi man kag basol kung aduna pay kulang nimo ug wa pa ka kabayad o sa wa pa ka napalit sa imong kinahanglan nga karon ramang kalan-on namo karon ramang adlaw nga nakakanunay mo ko natong gisulay ang Espiritu ang Diyos nga ginatong lota muhagok kita para makabisti o makakaon nalimot ng tagiingan ni Jesus kung anak-anak kaninyo ang hugma nakabalo na ko sa inyong gikinahanglan bisig dili ka mo musulti mga tagmanggani ang yawa sa ihang mga anak tama no ang daotan unsa pa ka ang amahan nga nigugma ka nato nya karon tagaang ta sa amahan wa man ta nahigugma kaniya kay wala man ta nagatuman sa iyang mga suko kadunay hinung ta nagagamit kaniya og disuko nagani inon siya wala karon dinhi kana ninyo dinhi ako ni gining isulti tanan kay mao ni ang gisuko sa Espiritu nan kung ingon sila bakak ni akong gisulti naa man sa balaang kasulatan og nakadungog ba sila sa mga tawo nagsulti sama niini kamo nga naminaw kini mao na kani ang panahon nga mulanog ang tingog sa Espiritu sa kalibutan kung mogamit sa kalibutan ng mga butang aron masangyaw dili maglakaw dili pare kaniadto pusa kamo ayaw mo kaguol kung maigo ta sa mga binasa kamo po naminaw ayaw mo kaguol kay kita may nagbuhat kita may nagsupuhay sa balaod sa Diyos bulahan manggani ta na maigo na pantunon sa Diyos kaysa unya ta pantunon nga magmahay ta kay walay nauna na pagmahay dauna gyud ang pagmahay bulahan ganit ta karon nga gipauna sa Espiritu nagpuy uban kaninyo kay mao man ni ang unang pakighusay kay buhi pa man ta aduna patay paglahon busa kamo mga makasasala
bisan dako mga sala o tulisan. Tanawasan kaniya to ang mga ang tulisan nga diha na nga ipasinulsol kay buta man to siya, sure man gito siya nga buta. Usa ka mo dili na mo buta, ay na mo pagbalik. E bisa pag magilak magdangoy-ngoy ka mo, kay inyo man gibuhat ang Dios nga mimong panangil. Di ba? Gamit nimo. Di ka mo nakakita na ay na mo, dili na mo mabugatan, kina na mo sayad. Ang kato nangit-ngitan kung magpahayag dayon kay buta sila kaniya tuog. Daa kaniya ang mga pagsulay kay naanak man siya sa mga tao pod nga buta pod, mga taong nahimong kriminal o daotan. Ayaw mo kaguol kay kung butagid ka nga tinaod kaniadto ug kagibutahan ka kadaga nakakita ka nagpabuta-buta o kuan ang jutay kanimo gidugang sa sobra kanila kay nagsigilan sila og dayday kanimo ug nagpasaad ka kamo kini kanamo kami ang makaluwas nan kung padayon kamo ang mga tao nga nagpadayon ni ana nagsulti sila makaluwas dili ta mupaw og suga. Okay boy, wala mo ani diri walihan lang nako na siya ang giingon. Kung ginikanan, ayaw pasukan yung anak. Kung anak, ayaw tawaran yung ginikanan. Bala kasawa. Ako lang na isulti ang kamaturan. Kaya nga naman, dili man ko mukbaw sa iwi nga bukang. Iya man ang katungad. Mana nga kung makig-away, kung madibati, kung diri ka na ako matuo, maon sa man ko. Makig-away na po ko nila. Dubat ipasapot. Padis-dios kung ano man. Wala man ko rin kugma sa kaway. Busa ka mo ang nagbato na ko nag-istorya ang nagpalayo ni ini dili ko makaluwas kaninyo nagsulti lang ko sa ang kamaturan kaya ako kanina dungog gikan sa espiritu mo na ko nga adunay namatay tini ako mag-uol ano man bihira ra kayo mga tao makakita sa espiritu pero kamo makakita na mo boy kay kung nakaila ka mo sa espiritu magipadala sa Diyos ang anak kaninyo o tanaw ninyo ang binuhatan ng kinaya o mga sinurtihan anaaba sa otoridad. Busa, ayaw na ka mo pagpalayo. Ayaw na ka mo. Harong dili ka mo mabugatan. Kaya mga tao, kung anaaba ang kabalaka, kanunay mabugatan. Ang kabalaka mo ay makapukan ka ninyo. Ayaw ka mo kagawal. Kung anaka ninyo ang mga kasakitan. Kayo sa kada kapagsulay. Paglimpyo sa inyong lawas. Pasanan niyo ka na. Kay kinsa ba ka mo kaniadto? Kinsa ba ka mo kaniadto? Di ba butak usap ka mo? Busa ang inyong pangutana. Ngano, dagang reliyon bisig unsa ang ana din tambalan sa akong gikamit. Tungod kay walay makaluwas. Ang pulong lamang. Isa raman ang inyong Diyos. Isa raman iyong pagtuo. Apan nabahin ka mo, pinaagi sa karbo. Kay dagang nagpadistihas, dagang ingat, nga kami ang makadalang. Busa ayan yung hukmi, ang inyong isig kataw, mga daotan man, o bisan, mga diyutay mga salak. Padayon lang kamo, ipakita lang sa inyong pag-ubuhat, paghimala kamo, naghimala kamo, kaya ang inyong mga kinaiyakan yan to, dili na karan, ag ilang nakita. Busa, igugma, ang mga tao nga gigamit kay magpagamit. Apan, ayaw ka mo pagpagamit sa daotan. Kay nakakita na ka mo. Sila kanunay nagpagamit. Sila manubak, inigabot sa kapanahonan. Adunay kapanahonan. Adunay, pag maigpat ka, padayon ka. Padayon ka. Salamat.